Nastum ka. Basta mo rin. Salat sir, mini? Okay. Ada tu roh je be. Hala, wala rin. Yan. Ha? Pok mo wala naman lagawa. So, Pok mo. sangga. Jinay? Sangga rawan ila boli. Siyempre, kurta pero ano ko, wala sa mati. Kili. Suwem no. Suwim na, alis siya. Okay. Sige. Ah, wala. Terkera dua. Yo terkera dua. Uy. So. Ha? Kurin. Terus. Marunong ka na. Kurang deh kan ano? Dan nalala. Ha? Dan nalala. Lawat wala na. Kaya din mo yun. Gusto ko. Gama, na para. Muri. Muri na sa bandera ng gusto. Kasi pagkakaan, di ka na. Wala. So. So kali kam gana? Nalam ah. Nalam gana. Lalagay mo na. Mogini, wala ka na. Mogini. Na, tak mo din sa babaki.